Biyag ti tao. Rugyak man ti agsalaysay. Papanam, Elmar? Apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunion. Ay, itaday jay aya? Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya? Di nak ikuyog? Awa mo yung bagada. Iswasanay. Ang mga nusikan tulad asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabyan ka kaday. Mag-overnight kami iti resort na papanamay. Isa bigat ton nga gawid ha, krimay. Kurt, nangalaam nga di ta leather jacket mo. Gan cowboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko kadi malang, bakay? Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti dayta aya. Badaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nga agbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Na ang anglit nga isublim. Magtala ka mamay. Irurumom na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpasin na. Hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ija papanam. Sumngaw ti ang dud mo ija kapudutan. Ay na. Resort di papanak. Agdigos at tuyay na. Hoho! Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say. Wow! Nagtaragi mo ti basta yun ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na anay. Oy, wapo kan Elmer. Asinsado ka na. Ay, samot unay mga bats! Ang nagpunot. Apay, di ka mapunutan ni leather jacket mo. Nakaboots ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Nyay! Rugyan tayong tiyagsat. Siyak ti gumatang itisat kan pulutan tayaw. Talaga matsmani ka ita na, pari Elmer. Apay, anyang trabaho mi tangay, pare? May saak nga engineer mga bats. Uy, wow! Isupad la matsmani ka, pare. Medyo lang, may pari Luwais. Kaya nyay! Gumatang tayo na itiisat tayaw. No kasta, agawid ka na iji lugar tayaw, pari Luwais. Kuwan pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho ka. Iso nga agkuyog tanton nga gawid nung malpas to yung reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kawin ha. Ay, paray. Agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, wa. Diyan mo nalatay wallet kon. Tay, kun first ko lati naalak. Anya? Bayadak taw no makawid ta. Promise! Angkal, isubli kon to'y leader jacket mau. Kan to'y kalugong mo kem bots mau. Ano na ito nga angot? Nagang dudmot to'y jacket kaon. Sama kami na malaban ti leader? Unay kamit kag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Agpaisaw. Thank you marod angkal. Aglegos ka mamat. Uray mo ti kastan. Kasla tayo binulod mo hindi asandok. Bimang set. Gusto ngayon basura ka. Anya? Sayang. Kat no nagbangsit mo nga ba? Di kansamon kami nagdigligaw, Selmer. Angkal, digdi ko sa mga ha? Ada ni pare Elmer Mare. Ay, rimwar mat pare. Apay ka day? Kwa? Singirik ko matay inutang na akwarta kiti reunion mi. Kasapulak nga minan, taga-playa kiti sabali at trabaho kat awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis. Ingkatang na iti arak iti reunion mi nga kakaadalan iti high school. Nagdisnudo mat kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mo ta pinilit maray? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare. 2,000 maray. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalakat agsubli to lang arutan yung madamdama maray. Sige pare, pasensyakan. Imbangam ko mga awang kwartak Si kanti mangibaga,
Urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbain. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo. Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Bay anak ka di. May mayatan ti kasta, ngam ti agbisbis yaw. Ay, di ka laagbain, iti kasta nga aramidam. Ibagbagam nga engineer ka nga uray saan mat. Makamuda, ano mamati daw, ano saan? Apay problema aday ta. Mangibabain ka. Uray ko man, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta, ka naglalastog na gijibats ka, kapot ta professional dan. Kung namala sino da ngagsasaon. Iso ajak mo nagpatiwan na, Ay, ingka kabayadan dyo utang mo. Di ka laagbain. pagbayag ko ngay. Awan na. Bayadak to, ano malak ti sweldo ka nagkarpintero, kan nanaadureng. Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay, ading ila. Tao maya mamangan dito pa kanam. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay, tay sigod, adeng. Okay. Sige, mabiit laan nga ron, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumam. Ay, kwa. Agdanumak pala ita. Patuloy ka, adeng. Nimsak baya pumanawag. Alam na tayo. Regalo kang ka. Ha? Ala, anya maninday to ngay engineer. Lukatam ha. Wow! Bangbanglo! Imported sa payday to Ay, wag! Ginatang ko iji a brown. Idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awan ang nyaman na deng. Sige, inakaon. Ay, wag. Pakilistampay man la dikin ng konya. Awan mo nga mimbaryak. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Nalang raw. Agyaman na ka. Ay, agsublak to manay. Ta umay kanto manang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan mo tanday, Chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, bit! Apay, ayan! Nakitam jibang banglok nga intad ni Auntie Julia. Awan mo tan. Diyan mo nakikita ka day tabang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga? Intad na nga rog kanya, ipadawat ko pay laang. Ay, sapay imported day abang banglong. Tsak pala na us-usar nga maawan matan. Biro ka Nalipatam na siguro tinangikabilang. Tulungan nakman nga ro damang birok tapno mabiit. Uragan ano ka? Di mo mabirukan tayo yayin. Tama nga nun, nalipatan mo intab mo gaya. Jack nga rod intad. Apay aya nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka, Tanay, handa pa'y aramida. Ala, asino man ang nataka-chat-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka, Umanisang ka pa nga chat-chat. Ni engineer friend. Ay, asino nga engineer? Di ka na yun amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ta engineer mo't. Gwapo ya bulsana. Baro pa'y ayaday jay. Kan taga ano, Wen, barupay. Takas namot timbagana. Kan taga bangir nga ili. Kat, inaklon mo, Saan pa'y tagpakiputak mo't basit Tapno di na ibaga nga easy to get Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito'y kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalaan na ngayon na. Imposible ginatang na. Gawa magkwarta na. Wanaw. Intad man na ni Antina balik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bahag. Tarumwarak na madamdama. Sakbay nga igawan na kila. Awatan ba ito, inay? Ha?
Anya mananday ta engineer. Lukatang ah. Wow! Nagpintasan abag da ito eh. Irigalo manan kanya, engineer. Wen bareng matinagan tiri nam kanyak adang. Ke aklonin na matay. I love yaw. Ay, malawanan. Nariknak mo ti kinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistahak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmet arigalwan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay ste, Elmer mahal. Ay! Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa kon, Elmer. Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Idida mo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro asandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intod ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sapay, saan ko abag day jay? Akim bagay nga rod iti sapsapulam. Katno ilakok day jay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingi na basit, tapno da kumamat ganan siyak, ngamawan matan. Agpudno ka man, Elmer? Indalam ti bagay niya? Pangusara ngay, pang babae mo iti abag. Kumano pang lalaki ta, pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmer. Asino kumangay ti sabali ang mangala? Mga no nalipatan man, tinangi kabilang. Sa pulam analaing hindi kag pastag pabasol, Mike. Kaano ngay nga ikasarnak, Elmer? Kun ipasarnak man mat ije balay yung. Kayat ko amam-am mo dagiti kakapsat ken dadakkel mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babaeng. Sampay analpas di balay, Mike. Madama pa'y lang nga matartarimaan. Siguro, dakkel ti balayuan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpas. Wala! Ay, dakkel nga ron tagastos ka. Milyonan. Dakkel nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan, numano ti sweldom kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon kamat ang nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigbil ka iti envelope. Dakkel siguro ti sweldom. Saan man na dahi ta sweldo ti pagsaritahan ta? Tiki di maipapangkada ta. Ti pananggi kasar mo kanya. Saan Ti panagdate ta Nabayagan nga wawisan ka ngagdate. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At namaramid ta ti kayat ta. Hindi na mula pa ganay. Kaslasan tamit nga agayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer, Ngam salsalwadak namin ti kinababait. Saan ko basta irukma no sa anak pa'y ikasar. Ti kayat ko, nasinawak maidatag iti altar. Ha? Lukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Ti ada boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupasan na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka ni ti pamilya na? Saan pa'y? Lupasan na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpay so dagit ang ibagbagan na. Pagduado am samot jay nobyok, Sebyo. Yes, jak ilipak. Ngam sa bali tirik na kankwa na. Kaslaglas-las tog. Kasla sana mapagtal kan ti panagrup-rupa, kan tigtignay na. At ang samit lalastog ginubyom. Ha? Ay pasensya kan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kabsatan. Isong ibaga at ipudno amarikrik na. Ti makunakit kastoy. Paliiwom ana imbag ti family background jay nobyom. Di ka basta agtaltalagan kwa na Narigat ti mailawan, my friend. Ila,
Mabalintag kid daw iti pabaor. Ha? Anya dayta? Mabalinti umutang iti kwartam. Bayadak into no may abulan. Into maalak ti swil daw. Ha? Nabiting nga rok ti kwartak. Inggatang ko iti materialis di balay kaw. Nagdakkel tumo na balay. Mano aya ti buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakkel sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakkel di pakanam. Ada pa isturmaw. Ay, adamot kit di urnong ko bayadamot lang Tadda pangusarak iti day di ang kwarta. Adda yor urnongak agatangan, Elmer. Why? Bayadak itong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayon, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Inumlimbang anak mo tayo. Di nang samot malagi pantay utang na kanyak. Ay, siya kung tiagkid daw iti pasensya, pare. Mangibabain nga rin dahi dyan lalaki. Remy, inkakitahan diyang asawam. Madamaman ti panagsugal na. Apay, nangalana ti kwarta na. Nagadaw ti kwarta na ngay sugsugal na. Ha? Ni, Jack mo, uncle. Nakakitaan nyo kan kwa na tata. Tay nakmandanunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sak adun tinautang na kanyak. Ang jak namnamaan ngagbayad mapaayak laay. Ayan na ka di tata. Ija sigaw na pagsusugalan na. Amum jay ayuyang na. Ija iti papanambaraw. Sika ka di ti asawa ni Elmer manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanin na ko namuak ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imayak. Tapno umayak ang kid daw iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaram na kami ni Elmer. Taimbaga na nga wan asawa na. Iso nga inaklon ko. Ngam di ka madanagan, tawan na pasama kiti nagbautan mi. Anya? Kaniso nga imayak, tao may kukumasingiran ti inutang ni Elmer kanyak, manang. Kiawanan ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanyak, manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan, manang. Uy, no. Talaga pagpungpung tutunak day jaya lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Ulbag! Ay, anay ko, anay. Hindi ka tumpa. Nasatagtakan, Elman. Daytoy man! Ayan, anay ko, ay. Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na. Pag sinuplatan din mo itong panay. Kunam nga engineer ka! Ngam saan mat gayam? Ulbag! Kunam anapukaw dagiti sapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom di tababaim! Yan, anay, pakawanan na bakit? Suray. Ala, sumurot kan di tababaim. Ta saan kan apagan ano, Elmar? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. Ha? No di ka agbayad. Idarum ka, Elmer. Anya, ay. Pinagsinsin nublatan dak at tinungtong padaela kan ti asawa. Kat uray lalim mablabasit ti rupak gapuy ti katutong pada. Intayak latan ti rupak tabareng mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura ti asawa kanyak kat sininaanak meten ni Ella. Nagpakpakawanak iti asawak, tadyak kayat asinaanak. Nabayag ngay ayok kat kaasinan napakawanak matlaang. Manipod idin, nagsingsing putakon, kat naamiris ko amin abidot ko, iso ang nagbalbaliwakon. Alakastan, di pagayam mo, Elmer. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Elmer, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina iti tunggal maysa.
auntie wenno lola. Ta feeling ko, ubingak pay laeng. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Ne, nana prima, na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na. Nakamot na kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing kamat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mat kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubingak ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbaket kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo marudain. Damok akat senior citizen kayo mutan akas kaninanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wen, manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Ingtan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mau akitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages? Addan kitaam taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitno duwala atawan tinanguna akin ka, prima. Pugpug tulaang day manong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Jack amo, binaliwan na gayam, titawin na. Ay na, pinaubing na di tawin na, uncle. Kinisayan na titawin na. Anyan? Ay na, Jack amo man, uncle. Agpapaubing kami ni nanang. At dapay siguro balak na Balak na nga. Balak na makiasawa pa'y Kaapay akas ditar aramidan na. Pati bado na. Bado ti ubing. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. Ay, na, prima. Ag-ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging. Agkaralabas kayo mat ito isang store kong agjagjaging. Apay, hang kayo nga mabanog. Ubingak pay, iso sa anak basta mabanog. Kabailak pay ti agsuble ti maminli mamanipod dito, yaging kay jabalay may. Ay, talaga lang Di kayo man lang tinakita nga senior citizen nga kasta? Ay, kaya't mautay sipat ko kan ka ti birth certificate ko. Ha? Ataw, Ay, itaam ti tawan ti panakayanak ko. Sa anak pay senior citizen. ay, itugtugot yun data certificate yaw. Wala. Ibulbul sa account, tapno ada ipakita. No di da mamatay 50 plus ko pay laang. Ay, isoya. Manongaron nga titawan nyo tadta. 57 ko pay laang. Ay, ngam, in fairness, katahan nga madlaw na. Ay, thank you. Ay, manungay ti ang mumatawan ka. Kunak, 68 yun. Anya! Nek, manong, nagudong ka matgayam. Wen kabages. Umay agtugaw ka dito nagtugaw. Napuno ngaminan to, Jake. Sige manong, agtugaw ka latan di tatag sabitak. Umay ka ki nagtugaw, prima. Saan ka rudan? Apaya nagtagulit ka. Si katirumbeng agtugaw manong talaklakayan kan. Naimbag kanyak, ta 57 ko lang. Ngam si kakay, senior citizen kan, nakapsutan, titultulang kan laslasag mau. Anya? Kabalak tag sabit. Napigsa ti imak nga agkapat, manaw. Nana prima, nadagsan samot tabagyaw. Higyon, tayo tulod kayo di balayaw. Nana ka manin anana kanya kon, Rude.
Ha? Ay, sorry, Manang. Manang gayam. Kabailak day to'y, talagaan. Nagpigsa kayo mo na, Manang? Wen kasano ajak napigsa kat ubingak pay mat ngamen. Kabailak payabag katan ti sanga kaban Aya, talaga nga rod nga ubing kayo pa'y, Manang, ta napigsa kayo pa ya talaga. Wen, Rudy, iso adi naktultulungan. Dagi jay dudoogan ang titulungam. Saan asyak? Ubingak pa iti tawon ko 57. No, dala agaram kanyak aklo na kadagosan. Makaadakak pa'y siguro iti maysa, unod dwa. Nanang, kayat yung kano ti mga anak iti kasar, damdamagan jay gayim ko nga agkasar inton umay abulan. Da kayo kano ti may nga alaan ng agninang. Ay, sanlin. Ubingak pa'y tapno agninang iti kasar. Ha? Dagitay senior citizen ti alaan dang agninang. Bunyag laang ti anak bayang pay lata kasar. Anya? Nanang, mabalinan ang mga anak kayo iti kasar. Apay di ka makawawat Bunyag laang ti anak Jak mangan anak iti kasar ta ubingak pay. Iba kami jigayam mau. Taan nakagtulaang ang ti bunyag ja ipasngay nantong anak da. Kabages, simangput kano tayo anak ti kumari tayo ang naggapo yan, bro. Mangtid kano iti ayuda ka lagi ti senyor akas kada tayo. Para kada kayo Apay, di mo kaya ti ayuda? Sa anak pa'y mata senyor. Kaya umay kalata kay supay ti itigdatulaw. Ano ti kwarta day jay nga anak ti kumari tayo. Isu nga agipadpadawat iti kwarta day jay. Para kada kayo dayta. Puwera kanyak manong. Nanang, adda kadwak asim mangpet. Agmano ak, nana? Nay, pasino to'y kadwam anak kaw? Ni Esther, nanang, best friend ko. Apay ang nagdakkel ti bagjagayam mau. Anyat karga jabag na, Len. Bado na, nanang. Agbakasyon pa'y laang dito'y balay. Apay, awan trabaho na. Padak ngaglaklako iti online, nanang. Buy and sell iti badbado. Anya? Nagpintas mat. Nagpudaw pa'y. Kasla anak matibak nang. Saan, nanang? Padamatla ang marigrigat ni Esther. Anya nga tati usar na iti rupa na. Naging pis mo iya rupa na. Kasla rupa ti ubeng. Nagsilapay kiday. Damagan yun to kankwa na, nanang. Ay, Esther, balasang kaw. Apay, anyat usaram di tarupam. Nagpintas nga men. Nagkinis. Awan, nana. Sabon laeng. Oh, nga ta. Jak paiso balasang kaw. Promise. Sabon laeng, nana. Kan sunblock. Jak mamate. No di kay mamati ak makamu kayo. Nga magpaiso ti bagbagak. Sabon laeng ti us-usarek kan sunblock. Digdigos dagiti aggayam. Naggidandaman na nagdigos. Doa pa'y masapul nga aggidan na nga agdigos Ay, iso agundawayak man ti sumrek dito'y siledadwa. Kita man ti gamit dayjay nga Esther. Imposible nga awan usarin na iti rupa na. Adda ka day. Di nala siguro kayat nga ibagang. Dahito ti pagabasit. Ay, lokatak. Mga no adda dito iti sikrito nga usarin na iti rupa na. Kung nagtupay kat. Adda kung nagtumalt. Anya nga ay, di nakita ka o dagito'y gamit na. Ang amnay. Anya ngay dagitaw Tsak maawatan to'y naisurat. Nagatidog lang nga rudan. Nagrigat payabaliksan.
Dagito'y lakit di usarin na iti rupa na. Iso anaging pis ka nagpudaw di rupa na. Ah, ay sus, nalpas na nagdigos. Rimorda ni Jabanyo. Ay sus, makita dak dito yan. Isarak ka na gusto dito'y bag. Ay, agawa ti rumor dito yan. Ne, nanang, anyat kukuin nyo dito sila. Kwa. Kwa, jak masapulan tayo walis. Kunaknuad na dito. Awan dito'y, nanang. Sige nga ron, tinaksapulan ni balkon. Nanang, agpaili kami kin ni Esther. Tasabdan mi ti customer mi iti online. Sige anak ko. Gumatang kay tumatin iti sidaan, Well, nanang. Mapantan, friend. Nakasukat akon. One friend. O sige nga rod, nanang. Inkamin. Sige. Apay akanayon anak ka long sleeve kasi ka Esther. Apay di ka mapudutan. Sa anak ngamin asanay nga ag-t-shirt kan agsandulaang, nana. Nairwa makiti atidog ti manggas na abado. Winangam nagpudot. Ayos lang, nana. Uray ta na yung pisto'y bado. Rimuar na giti agkayam. Gundawayak apakibiyangan ti gamit na dyan nga Esther. Kita man ti karga dyan basit abag na. Kabagis, ayun mo. Ay, disturbo mo dahi ta kabagis ko. Anyaman nga tati umay na imbagan na ya. Umay man tila makimarmari dis dahi ta. Kabagis, umayak man ko na. Ay na, sumrag kalatan! Adaku ko apayaya. Kabagit nila ko ba? Wasino dyan na pintas asa nga iliyaw. Kayem ni Linday jay. Apayaya. Nagpintas mo tayo. Nagkinis de rupa la. Ada usarin na iti rupa na. Iso anak kinis kabagis. Ibagbaga na lang awan. Ngam adda ka day. Anya? Masurunak mo iti day dya babay. Di na ibaga ti usarin na. Tapno agusar mo da tao. Ay nakabagis, bakit kan? At dapat laganas mo agpapintas mo. Bakit nga ibagbaga mo? Sanak pa'y asenyor, ngam bakit kun kunamkit din kanya? Anya nga rod nga iti baga? Ubeng? Mala, ubeng no ubeng? Makapabad trip ka mo, manong. Dadaulam mo tiyal daw ko. Ay na, pasensyakan. Nasair ba ng tirignam? Nagrabaw arasaw, ti pakasasairam. Hala, agaawid kan. Nawan mayat ngay baga manong. Tanay, adapay aramida. Nasaya at magtanakapanawin di kabagis ko. Ay, lukatak man kit di na gito'y nakabuti. Medyo nabangsit mo na gito'y. Agam, uray nabangsit. To effective. Ay, mangkasayak ka na gito'y. Imbag, taado ti empty bottle apang ikak. Ay, alaag lakuman abo ngam. Ay, makadlaw na. Iso kasayak latan. Lin, yam amo mamut kanyak niya napinta sa gayam mo. Kaya't ko amam amo. Ay, allergy na ti lalaki, Rudy. Anya? Imposible Ala na. No kayatin nak, di ikasarkon. Di nakakayat day jay. Addan kayan ayat na. Sayang, kunak na awan pa'y. Addan, iso adikan mang namnama itigayim ko, Rudy. Ayan dalin kintigayim na kabagis. Rimwarda ka di manay. Agdigdigos da. Nagdidanda manay. Wag, apaya. Apay at tunggal umayak. Maira na nga agdigdigos da. Kit pasaray agdidanda bay. Apay aya, kat agayam da nga raud. Ne, anya dahi ta ipumpunas mo di tarupang kita ba? Pagpapudaw, makigtot kan to. Takas to kan ni Esther ti kapudaw kan kakinis ti rupak. Nakarkaron to nga umubingak manong.
O anya, naprusam ka di amin nun di tabukot ko, Len. Win Esther. Agbado ka na. Ay na, ay makaginawak pa yan nakadigos. Nala, agsukat ka matan, tain tamanan aglako. Hilain, kita man to'y ropa kang tangad ka. Apay kay akas to'y matan. Ala, apay data. Naglabasit mo to, nanang. Huwag garod. Naapiktaran sa payan ti matak. Nasakit. Kanay. Limtag to'y tangad ko. Anyat inkabil di taaya. Tay ikab-kabil na Esther iti rupa na. Anyang ikab-kabil? Katawan mo't ikab-kabil na itirupa na. Ada. Tay nga'y pagpapudaw na. Dagito'y manay. Ala! Katno dagito'y pag-agas na iti good-good na dagita. Anya? Good. Wala nang. At dagagatil na iti intero abagina. Iso anakabado akanayon iti long sleeves. Tamabain ang makita ti tao. Anya? Apay adi yung bagbaga nga eh. Kat, apay, amuni nga rod ay ang us-usarin nyo dagita. Ay, papanawam nga rudan da dya babae. Makaakar ti good. Ibagam tagawidan. Agnaedan dito'y balay ni Esther, nanang. Ay, sana mabalain. Makaakar ti gagatul na. No papanawin nyo ni Esther, sumurot akon kan kuana. Anya? Apay asumurot ka kinkwana. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Dayjay nga ang good God, wano siyak nga inam. Napatag kayo adwa kanyak, nanang. Patpatgan kayo. Patpatgakmat ni Esther. Apa naka-face mask ka kit nagpodot ka bagay? Masurunak iti dayjay nga Esther. Ginudgod matgayam. Inakaranak. Anya? Inruar ko amin nakagawa na dito'y balay. Masapul apumanawan dito'y balay dayjay babae. Ngay, ano kasta? Bado na dagitan nakasako, di tayan tirilaw ya? Wan manong. Makaakar iti gagatal dayjay babae. Nanang? Nasayata da kayon. Inruar kon ti kagawa ni Esther. Pasensya ka Esther. Nga masapul apumanaw ka dito'y balay ta makaakar ka. Api nga inruaryo tibado ni Esther, nanang. Papanawam nga rudan. Kita mo tinapasamak dito'y rupa kang tangad ko. Nay. No kasta nga rod, itulod kon ijay lugar da, nanang. Hello, Lane. Apay, ayan mo ngay. Kunam nga itulod mo lang ni Esther nga di ka mat nagawidan. Diya ko nagawid, nanang. Dituin balay de Esther, tipag naidan mi. Anya, apay di ka mabutan. Ang mga numaakaran ka itigagatul na. Saan, nanang? Ngamin, ay ayatak ni Esther. Anyat kayat mo asawan. Aging inayat kami kin ni Esther, nanang. Iso nga awan ti uray asino ama magsina kada kami. Anya? Kung lakto mating ka, nga da sa bali adjar dagiti dua ka bages. Apay, di ka dumlaw iti kinasingid da iti tunggal maysa. Isalod sa, asino ti tumboy kadakwada? Saan mo't amadlaw no asino kadakwada? Ay, manong. Inaklon nilin kanyak. Jay ka anakam tilak yun. Anya? Ay, jak pulos ni namna matikas jay ngay naramid ti anak ko, manong. Kinilaat na ti ka anakam. Ididamo, maditiriknak, itinamwak a kinatao ti anak ko. Ngam kabayatan ti panaglabas ti aldaw, inawat ko matlaan kat naawatak ti anak ko. Sa anak matan na nag-feeling ubing, tanami risko na imiimnas gayam ti agbyag, no enjoyam ti panaglakay wenno panagbaket mo. Alakastan ti pagayam mo, prima. Ala gagayam di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan ni pagayam prima. Dito drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio.
In your nose para iti script ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless iti tunggal maysa.